Si San Juan Vianney or Maria Vianney nakabaton og kasing-kasing nga balaan. Naliwat ang iyang kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Kamo ang inyong kasing-kasing, kumusta man? Balaan? Wa may tingog mura mga patay ning atong kuanan misahan. Kumusta ba inyong kasing-kasing? Balaan ba? Dili balaan, no? Makasalanan matud pas Tagalog. Ug mao ni ang hagit. Pag-abot ni San Juan Vianney ngadto sa seminaryo, gitamay siya. Gani dili unta siya papasaron kada tuig. Dili siya kapasar, gitabangan lang siya sa iya sad nga parish priest nga usa sa mga formator sa seminaryo. Hangtod gyud nga sigihan siya tabang, tuturan siya inig bakasyon ang mopasalig ang iyang parish priest. Hangtod nga na-ordain siya pagkapari with all the difficulties to pass. Ang assurance ra gyud sa parish priest o ang obispo nga mi-ordain kaniya tungod kay buutan siya. Dili bright, buutan. Ana. So ang una dayang makapabalaan sa tong kasing-kasing kanang buutan ta. Pero kanang pagka-bright usahay makapawagtang nas kabalaan. Nya kita ra ba no? Ganahan kay atong anak, inyong anak di ay inyong anong mo apil masad kong sakpan manunta mong dugay ani ang inyong anak ganahan kay mo bright, no? Pero dili kaayo mo interesado nga mahimong buutan. Bisan ang mga maestra ang paborito nila gyud kanang mga bright ana. Pero buutan unya bugo lami kay pagawason. Ano bang bisag kung saon ni mong tudlo di gyud kamao? Pero buutan peligro ka mataktak eh. May gani ako sa una kay nabugo masag ko pagka elementary, may gani kay wa jud ko isalikway sa akong maestra gibutang ra gyud ko sa garden. Ka-graduate na yun ko dito ra ko sa garden. Pag high school na kuan ako ato mura na bright mo tong nakapasar gyud ko kahuman ko college hangtod pagkapari nibugo na sad ko for first few months nya na bright na sad nakapasar na sad pagka the rest of my 9 years sa seminaryo nga kahuna-huna gani ko naliwat bang kong Sintian Mary Vianney sige na wala ko kahagbong giwarningan nagud ko sa akong professor nga pari siya mahagbong gani ka karong prelims pagawaso na lang ti ka seminaryo kay wa man kay intellectual capacity ana sige lang ko kahagbong ang among exam kada meeting 1 to 10 ang exam niya ang passing 7 ang pinakataas sa gina ko makuha 6 bisa kung saon akong tuon kanara gyud 5, 6 ana ako mga kauban magsige pag duwa-duwa magbasketball ra magbalibol sige pag duwag kiat-kiat ra ba sus ma-perfect man ini kaugma ako purting tuon ako 5 ra man gyud ko tog usay 6 ana nako iya naliwat man day kong San Juan Maria Vianney pero akong kasing-kasing sige jud kong ingon nga kadaghan ra man ako gibiyaan akong trabaho biyaan ako akong uyab biyaan ako akong pamilya biyaan ako nya hagbong lang ta aning exams dinhi ana kuan sad na uli-ulian sa kon kapasal mao to napakita gyud unsa di ay epekto sa tinuod nga taong balaan o kasing-kasing nga mausad ang kasing-kasing ni Hesus unsa man kana bitang makapadayon ka sa imong maayong tumong bisan pag makasinati kag mga pagsalikway or mga rejections pagpanaway mga mockery no mo na si Jesus diri wa man sad siya grado
nya may na kay siya mutudlo, gisalikway tungod kay ang iyang papa panday, ang iyang mama si Maria housewife. Gisalikway sa iyang kaugalingong mga diha ba siyang pamilya, sa iyang mga silingan. Nya ang tinuod nga kabalaan makabot na kung masinati nato ang pagsalikway, kada bang pahilakon ta tungod sa panaway, ibas ka sa social media, sawayon ka, tamayon ka tungod baka sa imong kapobre, sa imong kabugo, or sa imong naong, apil na sa imong height, no? Kaning atong height usahay mo sa nimo dagmal nato na, pero dawata i-absorb ang tanan, mao nay makapabalaan sa kasing-kasing. Sige ka na behiling nga imong tupad ing na maka-absorb ra ka og panaway. Nya labi na gyud ang musaway nimo imong bana, nya ang daygod katong silingan, ang gwapa gyud atong silingan. Nya padunggod gyud ka ba ikaw nga asawa, dutag lawas ting atong silingan, nya ikaw mura na kag baril ba. Makadawat ra ka na isip asawa or isip bana, kana bang daygod maayos imong asawa ang pare, sige daygong pare, kanya ikaw di jud ka daygod, minako kapatyon nun tingi kas pare tingali. Lami apat yun yung pare ang bakba sa kong asawa, sige na malanig pare, ana wa ba ka na sila relasyon, ana ba Diabte ka usang giharas ko sa bana, nagpakumpisal ra ba in taon ko ato, bago pa kong pare, buong ko namin iluhod sa kong kiliran na isog kay ignaon, di ko mangumpisal pa diya, ni ako kay ako ning susihon, mo saban, namoy relasyon sa kong asawa, kinsa man ka, nako kinsa man ka, o anak ka, ingo di siya, pagsulti na niya, ko andi ay, usa day sa among mga greeters ang iyang asawa niya, iniguli ko nung atos ila, magsigi man kuno gingon. Sabi ni Father kay Tagalog man, sabi ni Father, sige na lang yung Father niya, wa may simba-simba ang bana, kanimba ba niya akong asawa, nagbinag-op, sige na lang litok og Father, adtuon bitaw ko simbahan, bastang ikingay nun ako, pagkahinuuna-huna na ako, mao dito imong asawa di ay sa kuna-una, di sa ko managinot at dahil joke lang na Oto, nakalugar kong istorya niya. Mga inana ba? Mga panghitabo. Nagkasuod na noon good may hinog maayo. Pero tinasad gino na mong suura. Iyan akong imbitaron na to sila. Inigadto na ko. Ingon na siya. Singgit-singgit siya. Karoon pa dyan ko kasuway nga pari mo akong bisita. Pastang buutan na gining Father. Sa Tagalog mo pagka-istorya ba? Buutan yung kay nis Father. Musugot na lang sa tingin ito siya. Sigyaw-yaw yung asawa sa kungan. I-reject ta Ako bitaw, bisag asa ko dapita. Ibiilang, gamisa sa ko, patay pag ito akong gimisahan. Haskang dugaya, yung nangahuman, siging picture-picture. Pero ni ako din is parokya, mga mingaw lang dahil mga tao, iniglagay ko. Ang magpasalamat sa nung ko, kay dili kay hasol, sige ngisi ba, anak. Pero usay, mura sa tagmahiubos ka na, bitang mura na lang sa tagbaliwa ba, nana. O ang pinakasakit ka na, yung bisag unsay imong isulti nga maayo, para untas kaayuhan, supakon pag yun sa mismo nimong mga gimahal, kanabang imong mga gimahal ba kanang suod sa imong pamilya, imong mga gimahal din isod sa parokya, nya unsay isulti nato nga tinarong, supakon pag yun, libakon pag ita, kay sawayon pag itong atong gisulti. Naam na din nya na sinati sana ni Maria Vianney, batuon pa maganing iyang simbahan, atong pagsugod niya dito sa Ars, struggle gyud ka ito, ang mosimba, 5 ra ka buok, mga tiguang pagyod kayo niya, inigmisa niya, magrosaryo pagyod kaya mo may naanda nila, kaya gibiyaan naman tos pari katong maong parokya ang Ars dito sa Francia. Grabe ang iyang struggle, pero nipadayon siya higugma
sa mga tawo wa mahigugma niya, sama sad ni Kristo nga nipadayon paghigugma sa mga tawo nga wa mahigugma niya, hangtod pagani gipatay gid siya ug diha nahimong balaan ang iyang kasing-kasing. Sa unang pagbasa gasigig hangyo ang Ginoo or naghisigig instruct ang Ginoo ngadto ni Moises bahin aning paghalad isip handumanan sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nila, sa mga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nila, ilang i-celebrate nila kada gyud tuig, i-celebrate halaran ang Ginoo. Pag-abot na ni Kristo, ingon siya, wa na ko magkinahanglan ana mga halad nga sinunog, kada mga kwarta, kada mga kanta, mga sayaw, mga tulunggon nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang sa giluod, gialingog-mugan ako ng inyong mga awit, kay ang inyong kasing-kasing halayo kanako. So ang gusto na des Ginoo karon nga halad, mauna ang kasing-kasing. Pero okay ra po nang ihog ang kolekta, ang ikolekta ba? Di man na kasing-kasing. Pero hinaot nga mohog kas kolekta kinasing-kasing. Muna atod pa ni Kristo. Dili kay imong kasing-kasing ihog sa sibot unsaon man nato ato na ditong himuong paitan. Dili kinasing-kasing. Muna dinhi sa atong parokya gitudloan ta mo love offering. Mangutana mo pilay presyo anang love offering para sa kasal, bunyag, misa, unsa man pila may gidakon anang love offering. Ang uban ra ba mingon, bisag pila ra di ay kay love offering. Dili oy. Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag nga malipayon tungod sa imong dakong pagtahod o pagpasalamat sa Ginoo, maunay ihatag, maunay gitawag og love offering. Una ko nang imong makaya 20,000 nya magpabunyag kas imong anak, malipayon kay kakaya nimong 20,000, ihatag ang 20,000. Tutukan man ko ninyo, kala ko dako sa dana bunyag na padiroy. Nya nganong mo gasto man kag 100,000 inighikay dito sa inyo tungod las bunyag, inom pa to the max, mangutang pagyud ka para sa inom kay gibunyagan imong anak. Nya dinhi di ka mohatag sa labing dako, imo lang mantinilan anang 250, 150. Nya ang imong gasto dito hapit mo abot og 50,000, hapit mo abot og 100,000. Hay may imong gihigugma ang hikay kanang imong mga barkada nga magsigig inom nya ikaugma atakihon dayon ka. O ang Ginoo nga naghimong balaan sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa imong anak. Kamong magpakasal, kusog pa kayo mo magsigig shooting dagko kay mo bayad anang shooting kanang nagsigig sumpay anang inyong pilok, siging sumpay anang inyong mga koko, dagko kay mugbayad ana anab sige nga rin pamusa ba na inyong naong tahi pa ng inyong Buddha nga di ana mos altar hapit apas pultahan ang inyong giguroy ditong panapton nya ni araga kabyon sa tumoy sa inyong suso. Ang diri badapita di araga kabyon din ana gaana-ana pa dito luyo na ikis-ikis ra diri pero taas kay giguroy. Kana ang gadesahin na 40 man ang mahalag bayad nya mo bayad ra mo dinhig 1,500. Mo na inyong love offering, mo na igugma ninyo sa simbahan nga mipapas sa inyong sala, sige mo tinukhangay wa pa mo'y kasal, kasagaran ninyo impirnohono na kay mo kay gatipon-tipon na mo nya karon mo bungga din mo pakasal nya gamay kay mo gihatag nga rin sa simbahan tungod lang kay love offering. Hay may inyong gihigugma kanang mga butang kalibutanon, selebrasyon nga kalibutanon nga mogasto mo tag 200,000 o kanibang niya sa simbahan. Ana ba? So ang tinuod ang balaan nga kasing-kasing ihalad sa Ginoo ang atong mga buhat nga makaluwas.
Usa na ni ana ang paghigugma sa mga taong ni salikway nimo. Sige lingay mong tupad. Ingna ganahan kang mohigugma anang sigiglibak nimo. Ingna. Mangutan-a ba? Ganahan ana. Niya kon moingon sa di magdaoy ana ing nasugod karon ato na silang higugmaon kay mao nay makapabalaan nato. Nya si San Juan Maria Vianney misustinir siya ni padayon siya higugma sa iyang katawhan dito sa Ars, and after mga 10 years nahimo ng balaan ang mga tao sa Ars. Naliwat na niya hangtod yun nga siya namatay. 40 ka tuig siyang nag-atiman dito. Hangtod karon kuno pamukaadtoan ng Ars. Daghan namang ni pilgrimage dito ako mga kailang mga pari. Nindot kuno kaayo ang ambience dito. Naa pa ang remnant sa kabalaan ni San Juan Maria Vianney. Namatay man ni siya 1859 at age 73. Hangtod kuno karon nindot kay paminawon ngadto ang mga tao. Balaan kuno gyapon. Ako din himo 4 years na ko karong Domingo 4 years din sa atong parokya. Ambot na balaan baka mo din na nakadungog na mo nga moingon ang mga tao nga nindot kaayo ang San Vicente Ferrer sa liluan kay ang mga tao babalaan kay mga naong. Niingon mo? Anana mo nadunggan? Wow. Ambot lang ka ha. Ako lang sa hinog mo ingon, liwat kay ilang pari, wa sa yayo. Simbak ko sa taon. Mabitan na, niingon ko ninyo, testing lang ba? Testing sa water. Kinsa tong nalipay nga ako nahimong parish priest din for 4 years. Palit mo upat ka slots. Muna akong gitawag og 4 slots challenge. As of yesterday, naanay nadawat nato nga 4 slot challenge nga niabot og 1,350 na kabuok. Pakpa. Pasabot 1,350 katao din sa atong parishioners online o sa territorial, at least nalipay nga napari ko. Naparis priest ko din no? Lingay mo to pa din ni-appeal ka ng 4 slot challenge. Tag 2,000 raman na kay upat raman karon ang Domingo ko tob karong Domingo ba di na ko ana mo dawat og 4 slot challenge human karong Sunday unya sa ato sangko ano di mo ka afford sa 4 slot challenge 1 slot lang moro man itong gibaligya para sa atong kumbento. So as of yesterday ang atong SBF DAG niabot na sad og 38,382 ka slots. Pakpa. Gamay na lang jud kaayo. Ni gamay na ang atong balance 37,680 na lang. Mao na kung giingon ninyo nga kung mahigugma mo sa simbahan, nya magsige mo palit aning slots, mabalaan gina inyong kasing-kasing. Ngano man kay ang mubalik ninyo mao ang daily abundant graces. Dili material lang kundi grasya nga moausab sa inyong kasing-kasing. Naay mi-text nako na portigid niyang daghanag utang na problema na gid siya. Nga sa sige kuno niyang paminaw hangtod na challenge siya pagpalit og slot. Karon kuno wap agid siya kabayad sa utang. Ingon siya nga no, ingong uban makabayad mas utang ako ni palit ko makaduha na og slot ni Father wap amajud ko kabayad sa utang mo to ni text na lang siya nako ni palit ko Father pero naputos pagyud ko sa utang karon. Ako din gitiksan unsa may imong gibati insya lahi gyud kay Father kay karon sa una maratol man ko tungod sa kadaghas utang karon relax nako kana sunod ana adto nakaspresuhan. Kay ikiha man ka ato niya manana mapriso na ka relax kay ka dito sa prisuhan ana kay nga naman nakapalit man kag slots so dili ka tingali mahimong makabayad sa utang o posible sad makabayad ka sa utang pero ang una gyung bation relax ra ka pasabot makapadayon ka
sa imong kinabuhi nga pagbinuotan, bisan pagdaghan ang nitamay nimo tungod anang imong utang nga wa nimo mabayri. Pero ang sugo sa nako, ningon ko niya, sugod karon ayaw nagyog supak-supak sa Ginoo, sunda gid ang iyang pulong. Yang pulong sa Ginoo di gyud mangutang, mangayo ba nya ika dawat ug nana sa kay imo manghatag, dili magpautang, manghatag. Ya, para sa mga nagpautang, ayaw sa na ninyo paningli ang inyong pautang haron di na maratol, labaw tanan, ayaw ikiha aron dili mapriso, mopaywa na kabayad inyo pag yung ipapriso sa grabihan na sa dana mura bag wapay kaon imo pag yung latiguhon kapoy sa dana no? Man mo mutingog otro mo sa tingali mo. Mao na ang makapahimo natong balaan nya kun nato nang buhaton ma-experience nato ang presensya sa Ginoo ug mulambo ang atong kinabuhi, dili lang materially, labaw tanan kani yung gitawag natong pagkasantos sa atong kinabuhi. Hinaot paunta masinati na natong tanan manindog ta.